Ang Dios usahay nagtakuban niya ng usa ka binuhat nga nagumon sa dautan nga drugas. Siya usa ka tawo nga naghangyo kanato nga atong pasayloon ug tagaan ug kahigayunan nga makapadayon sa iyahang kinabuhi dinhi sa kalibutan, luyo sa iyang pagpakasala, dili hukman ug dili patsyon. Ang paghigugma sa Dios ato mapadayag nga ang matag tawo niining kalibutan bililhon bisan pa ang usa ka tawo nakasala o nakahimo og kasalanan, wala kitay katungod sa paghukom o pagdesisyon nga siya dili angayan nga padayon sa iyang pagpuyo dinhi niining kalibutan. Ang matag tawo buhi nga imahan ug larawan sa Dios. Apan along the way, sa panaw sa iyang kinabuhi, nasipyat siya, nakahimo siya mga dautan ng mga binuhatan. Ang Ginoo mikondinar ba kaniya? Wala. Kaya ang Ginoo may hugmaon, mapinasayloon. Sa kinabuhi ni Jumilo kamumot, daghan ang mga tao nga nangilad kaniya, daghan ang mga tao nga nanamastamas kaniya, daghan ang mga tao nga wala mo respeto kaniya. Daghan ang mga tao nga muguba kaniya. Gikasilagan ba kini ni Jumilo kamumot? Wala. Iya kining gipasaylo, iya kining gihigugma, kay alang kaniya sukwahi kini sa panawagan sa iyang pangalan na mao ang pagkamahigugmaon sa Dios. Mga kaigsuunan, anihang kita niining maong lugar aron sa pagpangayo sa panabang sa atong talahuron nga obispo Jumilo kamumot. Nangayo kita o milagro. Apan mga kaigsuunan, ang labaw nga milagro nga atong pangayoon dili ang kaayuhan sa atong mga sakit sa lawas. Dili ang katumanan sa mga hangyo nga atong ipangayo kaniya. Kundili ang tinuod nga milagro nga atong paningkamutan na mahitabo sa atong kinabuhi, mao ang kausaban sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi nga naglarawan sa kahulugan sa atong tagsa-tagsa ka mga pangalan. Muna mga kaigsuunan, kung ikaw gihinganlag Jumilo, ikaw may ugmaon sa Ginoo. Ipadayag kini pinaagi sa imong mga maayong binuhatan ngadto sa imong isig katawo. Ayaw paulipon sa bahandi nining kalibutan. Kaya ang bahandi nining kalibutan, kung imong hatagan o gahom sa imong kinabuhi, magulipon kini kanimo o magtudlo kanimo sa pagkadautan. Apan, kung ang bahandi nining kalibutan, gamiton mo nga kahimanan sa pagtabang o alang sa kabulahanan sa uban, imong gigamit ang maong bahandi sa pagpangalagad sa katawhan. Wala ikaw magpaulipon sa maong bahandi. Sama kang Jumilo, kita dili magpaulipon nining bahandi. O ikaduha, ato gayong paningkamutan nga ang maong gugma ipadaya diha sa atong pagtahod, pagrespeto sa atong isig katawo, bisan unsa kadautan ang maong tao. Pangayua nga milagro ang pagpasaylo sa mga tao nga adunay gihimo nga mga kasakitan kaninyo. Kay usahay mga kaigsuunan, bisan pa kung saon nato pagpangayo o milagro nga maayo kita sa atong mga sakit, kung man ang kasilag o pagdumot o kapungot, ana magpuyo gihapon sa atong kasing-kasing. Huway kaayuhan sa lawas na mahitabo. Busa sa imong pagpangayo sa kaayuhan sa lawas, una sa tanan pangayua nga ikaw alhimon sa mga samad sa kasakit, mga samad sa kasilag o pagdumot, kahiubos nga nasulod sa imong kasing-kasing aron ang uban natong ipangayo
ikahatag sa atong Ginoo alang kanato. So atong pangayoon ang gitawag nga spiritual healing, pinaagi sa pagpangama sa atong mahal nga obispo Teofilo Kamumot kay pinaagi ni anang spiritual healing mosunod ang gitawag nga physical healing sa atong kinabuhi. Hinaupunta nga sama kang Teofilo, puy-an nato ang pangalan nga gihatag kanato sa Ginoo. O sa makausapa kita gipahinumduman, what we are is a gift from God. What we will become is our gift to God. What we are is a gift from God. What we will become is our gift to God. Kung kinsa kita karoon kanaagikan sa Ginoo, ug unsa may tabo sa atong ginabuhi, mao kana ang atong ikahagasa sa Ginoo. Hinaot unta nga si Bishop Teofilo Kamumot kanunay natong sundon sa atong kinabuhi. Amen.